Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day mga listeners sa Istoryang Kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Ako day si Jimson. Ug i-share kini nako ang among nasulayan nga kahadlukan didto sa apartment nga napuy-an namo kaniadto. Kauban nako aning panahona ang ako ang pinalanggang asawa. Istorya kini nagipakita na daymi sa wala damha ug talagsaon kaayo na bisita. Wala ko kahibalo kung ang uban sa inyo ha, mutuo ba ani na storya o nakasulay na ba og susama sa nahitabo sa amoa. Ug aron inyong masabtan ang amo ang kaagi, diri nako sugdan ang akong istorya. Tulo ka buwan na diyang nahibaw-an sa akong asawa nga buntis na di ay siya. Ug ako nga nakahibalo sa gibalita, nalipay ko ato pag-ayo kaysa kadugayang pinaabot, nagbunga na gyud ang amuang panag-uban. Dugay na sa gyud ko naghinamhinam na makita na og liwat. Grabe akong nabati, ug ganado kaayo ko ato na mulihok ig timpo nating trabaho nako. Naa na gyud ko'y rason nga kun ngano dublihon pa nako akong paningkamot. Kay pohon, naa na ko'y anak nga umaabot. Naa di ko'y napundar nga motor ug plano nako gamiton kini nako sa pagpamasahero ig panahon sa gabii. May istorya ko sa akong asawa, kabahin niini na dapat mo sideline ko. Mayo na lang, ipangpuno kini nako sa ako ang natigom nga kwarta. Ana gid siguro mga kaistorya basta padulong na magkapamilya. Mangita gid og paagi para maluwas og makalingkawas lang gid sa kalisod. Nagabang di ay may atog apartment mga kaistorya, ug sa apartment nga gistayhan namo, gibilin ra nako akong asawa didto. Safe raman pud siya, ug kampante pud ko nga adto lang usa siya kay lahi ra gyud ang maglain. Dili pud mi gusto na makiipon mi sa among isig kaginikanan. Pagkahibalo nga buntis di akong asawa, naagi tuo-tuo o pamahiin ang mga katigulangan nga madala pud sa atoa. Ang mama sa akong asawa, tutuhon kaayo kini nga pagkataw, ug daghan kaayo kining gipabuhat sa amoa. Napay dapat ipamutang o maski andam basta panahon sa pagbuntis. Kinilaging first timer pa sa ingon ani nakaagi akong asawa, tumano na lang ang mga gipang-ingon sa iyang mama kay para raman pud daw sa kaayuhan, hasta pud sa bata nga gidaladala sa iyahang sabakan. Natoy giingon ang mama sa akong asawa nga dapat kulor itom gyud ang suoto na sinina. Hasta bestida kung magbuntis. Itom gyud daw dapat kay proteksyon kini sa mga daotang elemento. Mituon lang pud mi ato kay mo'y pirmi ipahimangno maski mulakaw o naara sa balay ang akong asawa. Dihay usa ka adlaw ato nga nakakita ang akong asawa nga naay nagsigi og panampit dito sa may gawas sa amo ang giabangan. Midula kong asawa ato ug nahinabi niya ang usa ka babaye nga siyang tan-aw murag dili daw taga diriya sa apartment. Pag-una, nangayo daw kini og tubig na mainom kay uhaw na kaayo siya. Gikuhaan pa kini sa akong asawa. Unya, nangutana kini kung taga diri ba daw gapuyo ako ang asawa. Daghan kay kinig mga tabi. Hangtod sa nangutana kini na si kinsa daw ang kauban sa akong asawa atong higayuna. Miingon ra pud akong asawa ato nga taga diri lang mi pero gaabang ra. Nangutana pabalik akong asawa na kung unsay tuyo sa mong babayi ug kung nganong naabot sad siya diri sa may apartment. Mitutok daw kini among babayi sa akong asawa ug gikuyawan nagsugod akong asawa ato kay grabe daw kuno kaay nakadalag tutok. Nakita pa sa akong asawa nga nagpanilap daw to ang mong babayi ug pasimple nga namahid sa gidala niini nga labakara. Nataod-taoran sa pagtubag among babayi kay gasigi di gyud daw kini og tutok sa lawa sa akong asawa. Gibalik na lang akong asawa ato pasulod kay tan-aw niya wala naman mo imik among babayi. Kahina-hinala kaayo ang mga nilihukan niini ug padayon lagi kining gagsigi tan-aw. Nanglak na lang daw akong asawa ato sa gate namo kay nahadlok na siya sa mga tutok niini. Mitingog daw kini og kalit ang babayi ug nangayg pasensya kung dugay siya nakaimik kay naa daw kuno siya gihuna-huna. Nangutana pa ang mga babayi na kung naa pa ba unit nga available dinhi sa apartment dapit. Miyango akong asawa ato ug sakto migawas ang caretaker sa mga apartment. Gi-refer na lang kini sa akong asawa ug sila na sa caretaker ang nagtiwas og panagstorya.
Mihirit pag yun daw ang babae sa akong asawa ug miingon kini na dili daw dapat magsigig suot og itom na sinina. Ako ang asawa ato medyo nawirduhan sa gisulti niini ug misulod na gyudayon akong asawa ato sa amua pagkahuman. Gisipat daw sa akong asawa ngadto sa may bintana ang mao nga babayi. Tan-aw niya, nagpasiplat daw kini gahapon sa amoang unit ug gatan-aw kini sa palibot samtang gastoryahanay kini sila sa caretaker. Nagpakaron ingnon ra daw kini nga naminaw sa caretaker pero ang naong gasigi kinig hangad-hangad sa ibabaw. Wala kay balo kong asawa kung unsay tumo og tuyo sa babayi nga naabot man kini sa may apartment. Katingalahan sad daw ang pagpuna niini sa gisuot sa akong asawa atong higayuna. Pila ka adlaw ang milabay, mga pasado alas 5 na daw to sa hapon. Nakadungog na sad akong asawa nga naa na sinanampit sa may gawa sa amua. Ug sa iyang tan-aw, ang babae na po daw kadto nga may inquire pag miaging semana kabahin sa apartment. Atong orasa, nakita sa akong asawa nga naa daw kuno gipangdala ang mong babayi. Naninda na sa daw kini og sinina og pajama, hasta po daw mga kasunis. Gihagad pa daw ang akong asawa na papaliton kini sa iyang gipangtinda. Miduol ra pud akong asawa ato ug mitan-aw sa iyang gipangdala. Kalit daw miingon ang mong babayi nga bagay daw kini nga mga sinina para sa pangbuntis. Nahibulong akong asawa ato nga kun ngano nakahibalo ang mong babayi nga buntis siya. Ug sa pasad, ako ug ang among mga ginikanan pa man ang gisultihan sa pagdalang tao sa akong asawa. Katingalahan kaayo nga giun sa pagkahibalo sa mong babayi. Gipuna na pud sa mong babayi ang gisuot na sad sa akong asawa. Kay gaitom na sa daw kini og sinina. Miistorya pa kini nga dili daw magsigi og itom og suoton kay makalagom daw kuno sa buntis. Hasta pud daw sa bata nga anaa sa sabakan. Napakunot sa agtang akong asawa ato ug mibalibad na lang sa gitinda niini. May rason na lang akong asawa ato na walay maarang ug walay nauyunan sa mga gipangdala niini na sinina. Pero ang tinuod, nahadlok nagsugod akong asawa ato tungod sa mga gipang-istorya sa babayi. Dakong katingala sa akong asawa, dihang pagtan-aw niya sa babayi, mura na po daw kini og naglaway ug nagpahidasad kini sa labakarang daladala. Gatulo ang laway niini ug kita kayo sa akong asawa nga hangtod yun ang laway niini sa iyang may sininaan. Dali nga misulod akong asawa ato sa amua nga wala kini tingog-tingog kay murag mi aksyon daw og sakit ang tiyan niya. Unya ang babayi, dali sad kini nga mialsa sa iyang mga gipangtinda. Mipahawa daw kini sa gawa sa amua unya akong asawa nang limbawt ng mga balahibo atong orasa tungod sa nasaksihan sa maong babayi. Nanawag akong asawa gamit ang iyang cellphone o gikontak gidayon ko niya ato. Miingon kini, kabahin atong babayi nga kadudahan kay mipakita na sad sa amua. Misulti pod akong asawa nga sa may bintana sa amua, naasa daw nagsigi og agi-agi nga anino. Napoday mga kagasgas sa among atop nga iyang nadunggan human bibi ang katong babayi. Mipauli gidayon ko ato human mitawag ang ako ang asawa kay gikutuban ako ato sa iyang gipanulti. Pagdayon akong abot sa amua, naabtan pa nako nga naay nagsigi og kalabog sa amuang atop ug ang mga kagaskas naa gihapon. Gigawas nako kini dala ang hait nga sundang ug dala sad sa mga bagakay ug uban pang mga pangontra. Duda nako, murag naay aswang nga nag-aligid ato sa palibot. Pumpa sa akong lulo, kung makadungog daw og tingog sa aswang nga mura kini og naa sa duol, pasabot naa kini sa layo. Pero kung ang tingog nga mura daw kini og naa sa layo, pasabot, naara kini sa duol o gaaligid lang. Mutsimpo lang kini kung kanus-a makasakmal. Sa likod sa among giabangan, naida kong panuan dito sa kaymito. Didtong kahuya, naapoy nagsigi o agi-agi o mura kini galupad-lupad sa ibabaw. Wala jud ko pati nag-ato ug wala ko nagpadala sa akong kahadlok. Gipunit yun ako dayon ang bato o gibato na ko dito dapita. Sa sige na kog bato ato sa mga bato dito dapita, nataymangan gid siguro to nako nga naigo ang galupad-lupad adto. Nakadungog ko nga niagulo kini sa kasakit ug lanog kaayo akong nadunggan nga mura kini og nagpingit. Taod-taod nawala kini ug mipalayo na kini sa kahoy sa likod. Dako na kong pasalamat sa akong asawa nga dali kaayo siyang nakatawag sa ako kay og wala pa basin wala na ko'y maabda nila. Didto misulti akong asawa kabahin atong babayi nga iyang gidudahan nga mao kuno'y miaswang sa iya ha. Dugay na daw kayo itong gasigi upan idri sa mua ug i-timing lang daw na wala ko. Duda akong asawa, maong wala daw kini makaduol pag-ayo ang babayi kay tungod kini sa itom nga sinina
nga pirming ginasuot sa akong asawa. Mao siguro na magsigi kini og puna sa itom na gisuot kay lain na daayang gipunteriya niini. Milabay ang gabi ato na igmat pa susama sa iro akong pamati. Kaya atong higayuna, nahadlok ko nga basin mabalikan mi unya si Bako. Dapat dili magpa-stress akong asawa ato, kay delikado sa pagbuntis ang mga kabalaka ug kahadlok nga mabatian. Pagkaugma ni ana, miadto ko sa gawas ug dako na kong kakurat dihang nakita nako sa may palibot sa may kaymito nga naimurag patak sa mga dugo sa taw. Ug duda nako, katutong naigo siguro nako pagkagabi. Tungod pod siguro sa ako mga gipangandam, galisod to og asdang among aswang, kung aswang man ugali to. Basta mo sahop na galing adlaw, naanagyud ko sa amo ana. Samot na, nga naa kini gidala-dala akong asawa. Misaad ko nga hangtod sa buwan nga gipaabot namo, sayo na gyud ko magulian. Ang itom na sinina, gipirmi sa og suot sa akong asawa, hangtod sa adlaw nga gipaabot namo nga mogawas ang akong anak. Nanganak ra gyud akong asawa nga normal og nagpasalamat mi ato, kay wala na mi sa muka atong babayi nga mag-aligid sa amoa. Karon, lipay kaayo ko kay naa ko'y anak, ug may lipayon kaayo mi nga nagpuyo na sa among bag-o ug matawag na gyud nga amo ang balay. Ang itom na sinina, ang maingon nako nga nakaluwas gyud sa akong asawa ug ang gipang-andam po nako dihang gabuntis pa siya. Kamo mga kaistorya, nabasad mo yung mga tuo-tuo o panangga kung ugalin ay magbuntis sa inyo ha? Paki-comment daw ani na video. Mauro kadto ang na-experience namo uban sa akong asawa didto sa usa ka apartment kaniadto. Daghang salamat sa inyo istoryang kahadlukan. Kini si Jimson ug maayong adlaw kaninyong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.